So sa ka. I stay out late at night and play my songs. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukintik paminaw nganing handumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Louie. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. She believes in me. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kini sa kalalaki nga taga Gabi Cordova, Cebu. Ang atuan na tampo, nagdasangan nga Louie. Mayong pagminaw sa Lex Pino. Tinood ka, Jen? Gisugot ako nimo. O, laki. Ahon sa man. Dili ka, kaya ako nalang bakwion. Ayaw. Kaamper na ako, ha? Thank you, Jen. I love you. I love you too, Louie. Louie, pareho man kitang nagtrabaho din sa syudad. Unsa ka kung mag-usa na lang tag-apartment, no? Ha? Oh, ganun murat na kurat man ka. Dili ka ganahan? Or na kay gitago na ako? Usap may dili ganahan, uy. Nakurat lang ko sa mong gisulti. Ug usap pa, wako'y gitago nimo. Bantay ha. Basin og binuang ka na ako, Louie. Jen, naibahog yung ka nga dili ka na tinuod. Sige, kung may gusto nimo nga mag-ipon ta, nganong dili. Ayaw na lang. Kay murag na pugos ra ka. Asus, kinigong akong uyab, eh. Pagkaluran naman lang yun. Kansa man ka maghakot sa imong mga butang. Kung mauna, bantay sarado na di ka. Wa pa siya ko'y angin kabalakan, Brad. Kay wa mo ko'y gitagol, Jen. Mahal kay nako siya. Ug wa sa iyo ko'y plano nga magbinuang niya. Noon sad, overtime na tarong gabi ha. Naipahuman si ma'am na to. Before ta manguli, gamitunon para ugma. Sige. Mananghin ko ni Jen nga madugay ko guli. Unsa? Unsa pa man ka oras sa mauli? Wa pa mahibaw, eh. Pero sige lang. Iniguman ako, muli din ko. Basig dili na trabaho imong gi-overtime man diha ha. Basig babae na na. Jen, ibaw man ko nga love ko nimo. Pero mahimo ba? Ayaw pagsulti og ingon anak kay wa gyud ko magbinuang nimo. Ayaw patakag silos. Nak, suruya po din taon ko diri sa ato. Uy, wala kay uli-uli diri. Sige lang ma. Nigdi off na ko, mo na ko. Ay, dadabiya si Jen, ha? Ay, sige magbunig storya sa cellphone, pero wa pa gid may magkakita sa personal. Sige ma. Akong inos Jen. Ay, duty man ko, ana. Mao ba? Sayang, gusto unta nga magkakita sa mama nimo sa personal. Ikaw na lang sa Louie. Dili pa ko pwedeng mo live good. Sige. Igimingaw, nakaikuni mo na. Ako sad ma. Napasensya na gyud kayo ha nga tagsan na lang kay kong muli. Ay, okay ra, uy. Ang importante nga ni Aka, ay pahuway sa dito sa imong kwarto kaw. Kinahibaw ko nga naluya kas imong biyahe. Hala, nagkatuhog mo na ko. Ma! Ay, gawas na diha, kinanawag si Jen. Ha? Nagkatuhog ko. Nakatog ka? Or ba sinog na kailangan ikabisihan diha? Mangwa na ka mo-chat ako. Sa? Uy, mao ba? Ingon anak day siya kasi losanak. Ma. Ug mas mo grabe ang iyang pagduda na ko kung naakos layo. O kung dili ko makareply din niya. Ay, kung mauna, ayun na lang pagdugig star din hinak. Pauli na lang dayon dito sa inyo aron dili mo mag-away. Dong, Louie. Ganahan ako nga naanatay anak.
Ha? Wa pa man tayo tinigom na eh. Nga naman di ay, kanag bitang uban nga mga pobre kaayo. Wa man sanay tinigom ba? Dagan pa kay anak, nabuhi raman lagi na. Na, buhi lagi pero gantos. Kana ni mo grason oy. Ha? Di man. Abi ni mo Louie, kuno man na di kay plano para natong duha no? Mas may pag magbuwag na lang ta. Aron dili mausik ang atong oras sa usag-usa. Jen. Basta ko, wa ko makasabot sa pangutok ng imong pares, Fred. Si Lusa nga sa lugar ba? Napuro pagduda. Magbabawar kay rason para makigbuwag siya nako. Sus, ikaw ili ato eh. Kalimte daw, pangitagain. Brad, Ha? Manguyab ka na ko? ORV, Uy, nganong karon pa man nga dugay naman ta kauban sa trabaho. nakailan naman ko nimo. Ug nibaw ko nga tarong ka. Or basin, ako mo'y napili nimong panakip butas. Oh. Sige, kung makatabang ko nga muhil ka, musugot ko nga mag-uyab ta. Kana! Iyaw gid pa kansi. Abi ba lang ni Jean nga di ka makakita daglain. Ya siya na ana. Ha? Naan siya laing uyab ra doy. Mao ba? Oh, may noon. Unta malipayon siya uban siyang bago karon. O gunta, ikaw po, tinud-anay kang malipay kauban ni RV. Brad. Amaw kita, Louie. Nagkabantay na itod ko ba? Wa mo na ito tawgan na no? Sus, ayaw na lang na, uy. Kay kung natay tawganay, basig, mawili na gid unya ka na ako. Oh, ngano mubiya na ka nako. Once maka-move on ka, ug muhil na ka, buhian na sa tika, Louie. RV. Ganun man ko. Di pa bang gidunta ko makaingon nga in love na ko ni RV pero ganun na bader magkay ko sa inisulti. Unsipot pa sa putani. Sa iyo hardin ako ni Small eh. Alas 2 pa meron. Nga, alas 3 pa nga mong sabot ni RV. Louie? Jen? Mabdus ka? Oo. Di pa mabdusan man ko dayon sa kong uyab. May noon. Natuman na mo pangandoy. Oo. Pero nakarealize ko nga. Ayaw sila ikang... RV, si Jen. Ang akong... Ex. Hi, RV. Ikaw ang bagong uyab ni Louie? Ha? Oh, Ko, siya ang akong uyab. O, excuse na, Jen, ha? Di ko gusto nga mag-usik og oras. Tara, my love. sige, tana. Excuse us, Jen. My love, ha? Naiba ko nga gituyo to ni mo para pasuyaon si Jen. Dili, RV. Ibuhaton ako kay mo akong gibati. Louie. Ambot, nagtuusag ko nga wala ning atong gibuhat pero sukad nga nisulti ka nga buhian ko nimo. Nabalaka ko, naguol ko. Ug dito ko nakarealize nga dinaday ko gusto nga mawakan ako. Louie. Mahal ka, RV. Tinudanay ning ako. Mahal sa tika, Louie. So, sa to pa, tinudanan ni ning ato. Oo, tinudanay na ning ato. Di na ko nimo biyaan. Dili na. Yes! Woo! Yes! Dinood gid ni ilang giingon nga kung naay mawa nimo, naay mo puli nga mas better pa sa nawa. Og kana mo servi. Dinhi lang ko kutob og daghan kayong salamat sa pagtagad dinhi akong tambo. More power. Amen. Mao kato mga higalan, kaagi ni Louie, nga taga-Gabi, Cordova, Cebu. Uban sawit, nga iyang ipangayo, awit nga nakulahan. She believes in me.
Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusab mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Bye. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining Tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ining akong suwat suliran. Ako si Marcelo, hingkod ang pangidaron, taga Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini nining among gitikad nga yuta, nga wa may baw nga nakapangan man di ay ni sa akong amahan nga patay na. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Tres, 24, 25, 26, 27. Insakto, 27 kasako para bahin sa tagya sa yuta. Sige na Marcelo. Ikaw ang pangu sa pagdaan ng 27 kasako nga bahin sa tag-iya sa yuta ha. Sigurado agad dong nga mahuman na ninyo og hakot rong adlaw. Kay maong akong giingon sa tag-iya sa yuta nga karon na ihatod tanan. Og ayaw kalimot sa pagpangayog resibo ha. Nga ilan na nang nadawatanan. O manang Milmi. Sige na mo. Kit basig maabtan pa niya mong uwan. Tuwa pa ko'y usa ka bakanting kabaw nga inyong magamit. May balsa pod. Basin gusto ninyong gamiton aron mas madali mo. Okay na manang. Di lagi may mahapnan og hakot ini. Mahuman na ni. Sige na good. Sige na. Larga na mo. Kay basig nagpaabot na tong tag-iya sa yuta aning ilang bahin sa atong abot. City kasako? O sir, kumananamog hakot ang tanan sir? Murag dili man ni maubasi sa balaod sa DER, sir. Ha? Sa dili pa de, sir, ako si Juan, ang kamangurang anak ni Papa Benigno. Ako tong dito sa gawas magtrabaho, sir. Ug gikan karon, anin ako magbasid din sa Pinas. Ug maayos abot na mong managsuon, nga ako na siya mapahimo sa abot sa yuta. Maong aral na ninyo ihatod ang bahin sa inyong mga abot. Wala problema sir. Anak masablay ka, para magina sa inyong pamilya. Pero, murag may sayop sa naanda ninyong share sa bahin. Kay, pila gani ka hektarya ang inyong gitikat? 4 ka hektarya sir. Tiaw mo na. Sa usa ka hektarya, nga pila man ang inyong abot? Pila kasako? Nasa mga 60 kasako sir. Dapat 25% sa inyong abot. Maoy among bahin. Kung 60 kasako, ang 25% ana, 15 kasako. Unya kay 4 ka hektarya man ang yuta namo nga inyong gitikad, so dapat matag-ani 60 kasako na inyong ibahin namo. 60 kasako sir? May papirmahan niya ko ninyong managsuon ha. Kining bag-o na kong patakaran. O kinahanglan mo pirmagid mo. Kay kung dili, ipatikad ko sa lain ang among yuta. Sir. Kaya ang original namong saop, mauman ang inyong amahan. Unya kay patay naman siya. So may katungod unta ming ipatrabaho na mo ni sa lain. Nagkasinabot pa ta? Sir. Dita mo sugot ana Marcelo. Saksi ta sa sakripisyo ni Papa aning yuta. Dugay na siya nagtikad ini. Ulitaw pa lang kut siya. Kunya, ignon tana niya pagsulti. Lami alagi paluparan sa kumuad tong tawhana manang kay mura ako napahaw nga ako panano diyang nagkasulti mi. Kalma lang sa Marcelo. Di man sa masulbad og ipaagi natog ingon ana. Ipaagi ta ni sa legal nga paagi. Mudangop ta sa dar. Unsa? Ulitaw pala nga akong papa nga nagsugod sa pagtrabaho aning 4 ka hektarya nga yuta. Mga illiterate ang akong mga ginikanan. Nahinundom ang akong maguwang nga may nanganhin na sa amo kaniadto nga taga Dar. Apan wa arato panumbalingan ni papa kay kuwang lagi in taon sa kahibaw. Mao nga dihang padak-an sa usa ka anak ang among i-share o abang sa tagya sa yuta sa among abot gikan sa naandang 27 kasako,
himuon ng 60 kasako. Nakahuna-huna ang ako maguwang nga moduol mi og dar kay dili na namo kaya. Ug unya, Dili man mo angay nga muabang aning yuta, Kay sa inyo maning amahan. ha? Mao kani ako nakita sa records dinhi nga nahatagan na ang inyong amahan og CLT, meaning Certificate of Land Transfer. Usay may buti pasabot ana, ma'am. Certificate of Land Transfer, kon CLT, is a document that shows a tenant farmer's inchoate ownership of agricultural land. Gi-issue kini sa Department of Agrarian Reform isip kabahin sa government's land reform program, Operations Land Transfer, kun OLT. Pero ang CLT is a preliminary indicator of the tenant's ownership of the land. Wa pay title nga gihatag sa tenant. Ang tenant kinahanglan pang magbayad sa yuta under sa OLT program. O gani, may bayranan pa mo ani nga 36,000 kay sud sa 15 ka tuig, nga wa na mo bayad ang inyong amahan sa buhis. Bayri lang din ninyong buhisanan. Og may bayronon pa mo sa bangko ini para makuha na ninyo ang titulo og mainyo na ang yuta. Napadi mi daghang bayranan, ma'am? Paningkamuti lang ninyo nga mabayran, sir. Kaysa maadto kini sa lain ang yuta, ug masayang ang 4 ka ektaryang yuta ninyo, sir. Ha? Mao ba? Uy, asa man taw tag ikabayad, anak Marcelo? Ngang uban gani natong igsuon, giprinda naman gani ilang gitrabaho nga yuta. Lain ang nagtrabaho tungod sa atong kalisod taon. Pangitaan ta ginagpaagi manang kay sayang makining yuta nga nagsigitag abang anang mga tawhana nga wa man dinay sila labot sa yuta. Ay, nahinumdum day tuod ko anak kani adto, uy. Gianhin na si Papa og tagadar kani ato. May nadawat pa man ganito siyang suwat gikan sa bangko, pero gibaliwa lang ni Papa kay hasulan lagi. Hasulan siya magatubang ang mga dagkong tao ug mga opisina, uy kay di man ganito makamaong musuwat siyang pangan, illiterate man to. Nya, nganong karon pa man kamusulti nako ini manang Milmi. So, ang bata-bata, dumday tuod ko anak kani adto, uy. Gianhin na si Papa og tagadar kani ato. May nadawat pa man ganito siyang suwat gikan sa bangko, pero gibaliwa lang ni Papa kay hasulan lagi. Hasulan siya magatubang ang mga dagkong tao ug mga opisina, uy kay di man ganito makamaong musuwat siyang pangan, illiterate man to. Nya, nganong karon pa man kamusulti nako ini manang Milmi. So, ang bata-bata. LT, Dinay sila labot sa yuta. Ay, nahinumdum day tuod ko anak kani adto, uy. Gianhin na si Papa og tagadar kani ato. May nadawat pa man ganito siyang suwat gikan sa bangko, pero gibaliwa lang ni Papa kay hasulan lagi. Hasulan siya magatubang ang mga dagkong tao ug mga opisina, uy kay di man ganito makamaong musuwat siyang pangan, illiterate man to. Nya, nganong karon pa man kamusulti nako ini manang Milmi. So, ang bata-bata pa masab ko adto. Wa ko'y alam og unsa ng mga butanga. Ato na ako ning nagpaabang sa atong yuta manang. Pangitaan ako siya og titulo. Tanaw na to, may ikapakita ba siya? Aw, ang kuno na ko nga dili na kami tag-iya ning yuta. Apan paabangon paghapon ta mo o papirmahon sa abangan. Kay wa pa man mo'y titulong gikuptan na ning yuta. Unsa? Nagpugong lagi ko sa kong kagalingon tungod kay nahibaw ko nga pamilyado ko. Pero baga ra sa kignaong ning nagsigi og pangayo namo og abang nining yutaa nga dili man din ila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May 4 ka ektaryang yuta ming nasunod nga gitikad sa akong amahan sukad sa ulitaw pa siya ug may CLT na ang akong amahan. Pasabta pa mig maayo kung unsa kining CLT. Ikaduhang pangutana. Sa pagsusi namo sa dar, among nahibaw-an nga sa amo malining amahan kini yutaa ug may 36,000 pa nga buhisanan kay sud sa 15 ka tuig nga wa na kini mabuhisin ni Papa. Kung mabayran ni namo, maamo na gid kini yutaa? Ikatulong pangutana. Nagsigi mi og abang ni yutaa sa nagpaila nga tag-iya sa yuta bisan pa man di ay og
Nakapanganak kini sa among amahan. Pwede ba nga dili na lamay muhatag ron sa abang? 25% ra ba sa abot ang iyang gipangayo kay mao kuno nay balaod sa dar? Tinuod ba? Ikaapat og katapusan. Unsa may angay na mong buhaton? Aron hingpit agid nga maamo kini yutaa nga apiki mamiskwarta. Unsa may among buhaton ining pamilya nga nagsigi og pangayo namo og abang sa yuta og 25% sa abot sa among gitikad. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marcelo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my voice. Ako ang tingog ang inyohang mapaminaw og ako kay usa ko ka abogada, ako imuhatag og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanang problemang may punto legal. Of course, kani mga emotional na itong mga pangutana, atong problema sa love life, ato ang problema sa ato ang kapikas, karelasyon, crush, kalibin, ug unsa pa diha, ay, kaya kinang Attorney Elaine Tubagon, oy. Ay, mugduha-duha, guys. Ipadanang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Anyway, letter sender na to karong adlaw, si taga Leyte, si Marcelo. Si Marcelo, nipadani siya sa ugsuwat, yuta gihapon, no? Wa sila kabaw, nga nagtikad sila yuta, nga wa sila mapibaw, nga nakapangalan di ay sa ilang amahan nga patay na. No, kanming kog magtikad meaning to say nang sauta ba, no, nagtikad ta. Nya ang ilahang ingon manggod nga dos drama nga ulitaw pa lang ang papa nagsugod nagtrabaho. Unya upat ka hektarya kuno ng yutaa. Nya ang mga ginikanan manggod ni Marcelo may tag illiterate meaning wala ka eskwela. Pero di po ko kibawg no read or write ba or unsag yod, no? Nya ang ilahang ingon nga katong panahon nga ning adto ang dar gitagaan kuno to sila og I think share, no? Mo ni ang katong nahitabo nya murag ang iyaharang maguwang man siguro ini nabulahan ani. So anyway, unang pangutana, may upat ka hektaryang yuta silang nasunod nga gitikad sa iyang amahan. Katong ulitaw pa siya. Ug naay CLT, no, nga na-issue sa iyahang amahan. Unsa man ang CLT? CLT is a Certificate of Land Title. Land title gani ang pasabot na to ana nga ang kanang CLT gigrant na siya sa Department of Agrarian Reform, no? Certificate of Land Transfer, dili siya land title. Ang kana siya gi-issue na siya kato ganing mga kay ani manggod ni natay gitawag na tenancy law, guys. No nga kung pananglitan kanang tenancy mao ni balaod pagprotektar sa mga katungod sa mga saop. Nga nag-ingon sila nga mahatagan sila o ang gusto manggod ang ipangandoy sa atong gobyerno ba nga dili forever mahimong saop or tenant ang kaning mga saop nato. Nga unta mahatagan sila higayon nga sa pipila ka tuig nga sila'y magsigig painit, mag-araro, magtikad sa yuta. Maabot gyud ang panahon. Yuta nga di ila ha. Maabot gyud ang panahon nga makapanag-iya gyud in town sila yuta. Mo gyud ni ang programa, no? So mao ni siya nga ang paghatag og katungod isyuhan ni sa DAR kanang mga beneficiaries nga farmers nga qualified recipients under the kung agricultural land, no, under the Agrarian Reform Program. Now, of course, provisional na sila, maisyuhan na sila og certificate of land title ngadto sa farmer beneficiary nga magpamatuod nga padung hapit na kamahimong tag-iya. Pero di na siya libre ha. Mahatagan mo kuan nga magtikad mo anang yutaa unya naanay bayranan ni upon the issuance na ay final title nga ihatag ang tawag ana gikan sa CLT mahimo na ng CLOA, no? Certificate of Land Ownership Award. Okay? Mao na siya ang pasabot anang Certificate of Land Transfer nga gibalhin ang kaning portion aning yutaa gikan sa katong tag-iya let's say hatsindero ngadto sa saop or farmer beneficiary. Pero of course dili na siya libre. Paliton gihapon na bayra na siya mag-amortize but for a very very low affordable amount unya og mahuman nagbayad mahimo ang mataga na dayon kag CLOA, no?
Certificate of Land Ownership Award. Ikaduhang pangutana, sa pagsusi namo sa DAR, among nahibaw-an, nga partly sa amo mandaining amahan yutaa, ug may 36,000 pa nga buhisanan kay sulod sa 15 ka tuig, wa kini mabuhisi sa ilahang papa. Kung mabayran namo ni, maamo na ba ng yuta? O muna akong giingon niyo nga naamoy bayranan, unya, kung mabayran na siya, final payment, maisuhan na mo glowa. Okay? So muna siya pasabot ana. Ikatulong pangutana, nagsigi mi og abang aning yutaa sa nagpaila nga tag-iya sa yuta. Bisan pa man di ay, ug nakapangala na kini sa among amahan. Pwede ba nga di na lang mi muhatag ron sa abang? 25% ra ba ang abot? Iyang gipangayo. Kay maumang kuno ang balaod sa DAR. Tinuod ba? Ang pangutana, dili naman kay kung naanay CLT, ang bayad ana, the amortization goes to the Department of Agrarian Reform. Dili dito sa tag-iya. No? So, klaro ha, ako pa ninyo, para lang maklaro, dili pud mo technical sa katong tag-iya sa yuta, storyahe dito ang tag-iya sa yuta nga under naman ni CLT na naman day may certificate of land transfer, dili naman mi angay mo bayad ninyo, so maghusay mo dito, pero mas maayo gani una lang sa mugdar dito para masusi gid ninyo og klaro, no, nya naamoy kanang klaro nga certificate nga under gid ning CLT, unya adto na mo magbayad, unya pahibaw ang katong tag-iya nga dili na mo dito kay adto na mo dito magbayad kay para makakuha na mo klowa, mahimo na mong ganap nga owner of the property. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsay angay namong buhaton aron hingpit na gyud namong maamo or mapunta sa ilaha ang yuta nga apiki man mis kwarta, unsa may among buhaton aning pamilya nga nagsigig pangayo namo og abang sa yuta nga 25% sa abot sa amo ang gitikad. Okay, like I said, I think it's better nga muuna ta og adto sa Department of Agrarian Reform para masusi nato kung unsa ka tinuod nga naa gyud mo'y CLT, para masusi pod og klaro sa gyud nga kanang inyong gitikad nga nagsige day mog abang og bayad og abang nga 25% sa abot sa yuta ngadto sa katong ni claim nga tag-iya, maugid pod na ang covered sa CLT. Now, isusiha pod o pilay bayranan ninyo aron makibaw mo ug unsaon ninyo pagbayad. Ang Department of Agrarian Reform kanang nga ahensya mutabang gyud na ninyo para ma-settle na ninyo nga account. Now, kung klaro na, then storyahon ninyo, mohangyo baron mo sa DAR nga ipatawag tong tag-iya or na nag-iya or nangangkon nga tag-iya sa yuta para mapasabot siya nga wa na siya katungod nga mukuha og abang. Gikan ninyo, no? Kay mag-amortize sa didto sa gobyerno. So, kana siya, mo'y unang ninyong buhaton para mas pasabtan, no? So, I think you have to go to the Department of Agrarian Reform first. Nga, hinaut unta nga inyuhan ng mapangitaag paagi kung saon ninyo pagbayad, no? Ang balanse kay ang CLOA manggod ang importante. Wa pa na to, we need to convert CLT into CLOA. Okay? Para na nagitay Certificate of Land Ownership. Kay mura ba nagtitulo ang CLOA. No? Ang Certificate of Land Transfer, di na pa ang CLOA. The proof of the ownership will be the CLOA. Mura na siyang title gyud ug naong. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Dinhi gihapon sa ato ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita ang laki pag imong kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan.
What's the Style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the Style? Ako si Buyet, ginaingon, nalipay ko nga nahimo taka nga akong asa, buutan pa gyud. Apan ang nakasa, ako, kay nagtintal ko sa pagbalik sa babae nga mo ay nahimong inahan sa una kong anak. Mao kaning nitabo sa kong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Igo na sa imong paghilak. Ipaunsa pa man na nimo. Gipalarga man ang imong uyab nga mapdos na sa imong anak. Tuan naman kinis Manila. Walang gusto siya nga kanan nga magkabuwag mi. Kay wa pa akong kumatrabaho pa. Kung ako pa ikaw, no? Pangitag trabaho. Ug kung makatrabaho ka na, pangita og laing babae nga imong pakaslan. Ayaw na paghandom pa atong Jila. Kay gipalayo na siya sa iyang ginikanan. Kwarta? Opa. Unang adlaw ni nga nakadawa ko sa konsuldo. Dawata pa. Ay na lang kung hatagi, nak. Tigom na lang na. Aron kung makauyab ka na og maminyo, doon na kay tinigom. Okay ra ko eh. May pensyon man ko. Unya, doon na sa ko'y madawat nga senior kada buwan. Dalipay kay ko pa nga nakitag trabaho dayon ko. O abab minimum pa. Nga ako sildo. O abay mo pa. May babae na ko nga nauna-unaan nga pakaslan. Akong panguyaban. Ay, salamat. Kay may babae ka nagyud nga papanguyaban. Malimta nagyud nimo na sa hingpits Jila. Katunos Jila pa. Dili ko malimot niya. Kay mabdos man sa una na mong anak. Gani, nining kayo na. Nanganak na gitingali ron. Pagod. Kanang babae nga imong panguyaban karon. Kinsa o tagadiin man na. Taga-asa man na siya, ha? Silingan rasan nilang Jila pa. Gani, amiga pa silang duha. Dili ginon sila suod nga amiga pa. Ay, mura gidangat. Silingan ug amiga rin sila sa babae nga imong napamamdusan. Doon ang gusto ng sityo nga ipuyan ni Nicole. Gusto mo na akong bayama ba? Oo na, dako din ang posibilidad na iya kong sugton. Kung sugton ako niya, nakumudang lang pa. Pagkaslan ko na siya. Gusto na ko nga magminyo mi. Nga malimtan ko yun sa hingpit si Jila. Salamat. Dagan salamat dahi. Nagisugutan ko ni mo, Nicole. Kay, dugay naman kung nakagusto po ni mo. Pero, si Jella lang imong ipanguyapan. Ay na sa giskuti. Di na ko gustong maghandom pa niya. Nahibaw kong hangtod karon yat. Si Jella paghapon ang imong gimahal. Karon mangutan ako. Unsa kaya kung kasiguruhan nga maako ka na gyud sa hingpit, ha? Nicole? Mo na ako gikabalakan. Ug mahadlo ko nga kalito niya siya nga motunga. Ug masumpayan ang naputol ninyong relasyon. Magunsa naman lang unya ko. Day, aron may muta na imong nauna, no? Kaning mapokus nga akong atensyon ba? Diyan nimo. Magpakasalta sa labing madaling panahon, Day. Unsa? Kasal? Magpakasalta? Kahumot ini mo nga, eh? Maglisod ko bangon tong. Sakit kayong pamati na ko sa kong lawas. Anyara ko bangon, ha? Ngul-ngul pa man kay nga kong kuan, agay. Sige, Day. Ida lang sa ha. Ida lang sa una din, ha? Kay mag-andam ko sa atong pagkaon.
Kaon unya ta ha? Sige, higdag balik tayo ha? Okay. Tirol ka, Pats Nindo? Nabalik sa dapit si Gila? Oo. May bata siya na? May bata. Klaro kay mong anak. Ay, klaro kay bay. Ang bata nga laki mong anak ay luwat kay ni mong mata. Ni anay siya. Huwag ang among anak. Gila raw Parts, samot ka gwapa oy. Daghan kay kalawa. Alahas lawas ba? Ha? Kay, sabi na yung taon, usa ka negosyante ni Gila ron. Dili gina mo bay nga magkadayon. Kay minyo Guol, may nung tabing istorya ta ni lipay ta ron. So mo kay. Malipay ang napita kay. Hindi ka malipay ha? Guol ko. Minyo naman ko siyang amiga nga si Nicole. Adi ay. Ikaw mga tanda ko niyo mo, makakamlipay. Kung magkita mo niya doon ka ng Jerjer. Malipay ka, ha? Oh, mabalibar ko, Pats. Kay minyo na ko. May asawa na ko. Ugmabdos na si Nicole. Mag-uul mo no. Sige ko pangago na. Di-day ka ha? Di ka Jerjer di ha? Sige. Ako'y mo yab Jayla ha? Ang konsugtong ko yab. Jerjero. May tama si ginawab. Ayaw. Tayo ko niya. Ayaw. Ayaw. Gusto mo ka, uy? Pagitagi mo? Ay, ginap din si Jayla. Wala na, bida. Hadlok mo lagi ka. Biray, balik si Jayla. Nakunsa man ka, uy. Klaro kay ikay gipangitaan, ha? Tilis kumuyab taon na, uy. Soko na to ako. Di na malipay na ko kay murar man taon ni 25 tabos ding ako ng ibo. Dako pa mas pisong karaan. Murag katong 5 nga gold. Grabe kayo. Mao na gipangita o gibalikan di Jayla diyan mo. Magkikita ka karon sa maong babae? Opa, kay gusto kong mutan-o sa among anak. Katiki ko, do. Huh? Bata gyud ka ha? Dili ka ha ang agianan sa bata? Gusto lang kong makikita niya pa. Usa na mo ka anak. Ninigayo na pa, bisag usa lang. Makikita ko niya. Basta ha, usa ka higayon ra gyud ha. Kay luoy ang imong asawa nga grabe kabuutan. Basta mao na to ha. Usa ka higayon ra gyud. Sige, lakaw na. Aron makabalik ka dayon. Sige ba? Arin ako. Basta usa ka higayon ra gyud ha. Ambing sa imong lakaw do. Og manghinaot ko nga dili ka masakpan sa imong asawa. Ay, mulakaw pud ko. Muadtupod ko sa akong kabit. Kini, magdali ko. Ay, ni ana ta, dong boyet. Ni ana ta tungod sa motel. Datuan na ni mo dayo eh. Na, may kagalingon naman kang auto? Oo, pero haw ang paghihapon ng akong kinabuhi. Kay ikaw akong gipangandoy nga makauban pagbalik sa kama, boyet. Humuta ni mo dayo eh. Tala na. Naog na ta sa auto. Tana tayo dong boyet. Mura man og napikot balik ni mo din. Napikot nagbalik kay wala ang lalaki nga nakahilapot ana. Ikaw. Udto may nga mi-check-in sa Gilas Motel o gabi mi ninguli. Nang gawas nini. Apan bisan pa man nga may nitabo na mo sa una kong uyab. Apan di ko gusto nga biyaan kong akong asawa. Kay love ko na kaayron si Nicole. Ang buutan kong asawa. Love ko na ang akong asawa. Mga kasama ang kaagi ni Buyet, dinining tulumanon. What's the style? Love ko na nga akong asawa is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.